Nining hapon, ang tema may galang nga ipamarog karon ni Brother Fortuno sa Pilar nga iya sa Seventh-day Adventist. Ang tema nga ang Santo Papa Rebellious. Sumala sa Biblia nga iyahang basahon pamatun-an sunod sa 7 ka minutos nga pagpamarog mga gala. 10 minutos, yang yusla 10 minutos mga kaigsunan sa pagpamarog sa unang tindog ni tindog ni Brother Porfirio Sambela de Gala, pagpamatuod nga ang Santo Papa sa Vatican Rebellious. O kini makaigsunan, iya pamatuod sumala sa Biblia nga iya pabasahon mga bersikulo. O tapos niya na makaigsunan, aduna na usay cross-examine may Gala, cross-examine i-cross yan ni sa CFD, Brother Efrain de la Peña, sunod sa 5 ka mga minutos, makaigsunan na cross-examine sa iyahang ipamatuod. O tapos nga na sa pag-cross-examine, human pagpanubag, mga higala, ang CFD na pod sa Katolik, mga higala mubarog sa iyahang pagbungkag sa ipamarog ni Brother Porfirio Sambela nga ang Santo Papa dili rebellious. Sumala sa Biblia. So mauna mga higala ang atong kumbate sa debate din sa 88.1 Radio Cruzada. Mag-usap pa kami magabi-abi kaninyo na ining hapuna mga higala, alas 2 matay karon atong oras. Mga higala, alas 2:41. So alang sa tanan nga nagapaminaw, ani atong sugdan ang atong kumbate sa debate sa 88.1 Radio Cruzada. Yatag nako ang panahon alang ka Porfirio Sambela mga higala sa 10 minutos nga iyahang parugan nga ang Santo Papa sa Katolika, Iglesia Romana, Apostolika Romana Rebellious. Imo panahon, Brother Porfirio Sambela. Praise the Lord, hallelujah. Mga hapon kantong tanan sa tanan nakaabrik karon sa radyo. Tingala mo na abuto po may alas 2, pero salamat sa Ginoo nga nakapong kusog na pay kabasko sa mga paglawas ang mga pinagpag-ampo ng bulaan naman. Salamat din kapuno na mayagyag ang kamaturan, kailangan ko sa mga pulong ang kamaturan mo may ang kaluwasan. Salamat mo padayag ang matuod nga imong katawan nga imong padala din ng kalibutan din tanan mga pag-ampo. Pasalamat sa pangalan ni Jesus, amen and amen. So akong pamatod diri sa radyo sa ire nga ang Santo Papa Rebelde sa Ginoo. Unsa man ning rebelde igsoong Brother Porfirio Sambela. Kanang rebelde sa Pilipinas kaaway sa atong kagamhanan. Naapay kagamhanan ang Dios nga giingon nila isangyaw, seek ye first the kingdom of God. Unahan niyo pagpangita ang gingarian sa Dios kay ang tanang butang igadugang ra. So, salamat ang gingarian na sa gingarian ang Diyos. Naapoy rebelde siyang gingarian. Kung na may rebelde Pilipinas, mga New People's Army naapoy rebelde sa Ginoo iyang gingarian. So, una na akong bersikulo pagmatod, kinsa ning rebelde sa Ginoo. Sa Episo 2, bersikulo 1 ngadto sa 3 igso na may Biblia ko aron matun-an nato ang pulong sa Ginoo. Unsa ning rebellious of God. Episo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3 igsoon. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang dautan pag kinabuhi sa kalibutan, nagpangulo sa kagamhanan diya sa kawanangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa tao tungod misupil sila sa Diyos. Unsa kuno ang espiritu mo'y nagmando sa tao, di nato makundin na itaong mapatay mangawat kay namanduan na sa espiritu nga dautan. Iya na sa anghel sa unang rebelde sa langit mao ang kaaway sa Diyos nga ni rebelde gihulog din sa yuta. Ang rebelde gikan ning awaya gikan sa langit abot din sa kalibutan. Munang naadyoy mo supil sa Diyos kanang supil igsoon misukol. Anak masupilo ni akong anak. Sugoon dili mo to. Muna ang Santo Papa na isugo ang Diyos misupil siya. Unang pagsupil niya munang ni alsa siya Ginoo.
ato sang palaluman, asa paingon ang tao misukol sa Ginoo, misupil. Atong mabasa sa Isaiah 66 versikulo 22 ikson, isa na mo'y Biblia ko. Asa ang journey, asa padulong ang tao mi-rebuild sa Dios adto bas langit ikson. Itanong mo ni Brother Porfirio ang Biblia ang sasagot. Yoy. Salamat. Atong patubagon ang Biblia, asa padulong ang journey outcome sa tao mi-rebuild sa Dios. Idit sa natin 23 ikson, sa Isaiah 66 versikulo 23, matagbag-ong bulan, subang sa bulan, matag-adlang ipapulay ang tanang tao mo duol kanako dito sa Jerusalem, pagsimba kanako. Og mananaw unya sila sa mga taong patayng lawa sa mga taong misupil, mirebildi sa Ginoo. Dili mamatay ang ilang ulod ni mapalong ang kalayo nga magasakit kanila ayran sila sa tanang katawan. Makita nato sa last day event sa dat-onas Ginoo dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta yatas aron masabot ang naminaw. Kayo na mulungtad ang bahantod sa kanturan ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Yag sa akong hingon na inyong Ginoo, mulungtad usab hangtod sa kanturan ang kaliwat. Matag bag-ong subang sa bulan, matag adlaw ipapulay. Tanang tao muduol kanako dito sa Jerusalem ug musimba. Munang nirebilde ang pare kay Domingo naman siya. That is rebellious of God. Inay ang adlang ipapulay kay di mabasa sa Old ug New Testament nga ang Domingo adlang ipapulay. Munang pagrebilde sa pare dagkang nadalab at tabon again tanang Sunday keeping people usanas rebilde sa Ginoo ngadto sa Dios. Misukol ang Dios, sukol ang tao sa Dios. Ikson Ezekiel 22 20 versikulo 21 ikson. Kitang tanan mga anak sa Diyos, dili tatawag og Santo Papa. Ni rebelde ang Santo Papa kay nagpatawag po sa ikaduang pagrebelde ka na nagpatawag po siya Santo Papa. Matud pa disiti ikso. Sa Juan, bugtong ug matuod nga aman, kung na may magpatawag og aman dining kalibutana, kana usanas rebelde sa Ginoo, misukol sa iyang amaan. Kay kitang tanan anak man di tatawgog amahan ining kalibutan ikso. Harong masabtan sa manminaw karon nganong nirebilde ang Santo Papa didto sa Dios. Niudan ang kauban asa mabasa rebilde Santo basta musupak kag balaod, that is rebellious of God. Korin 20 ikso na may Biblia Ezekiel 20 versikulo 21 ikso. Apan ang ilang mga anak ni sukol kanako, wala nila tumana ang akong sugo. Mauntay makaluwas kanila kung ilang tumanon. Ipasipad ang geld nila ang akong adlaw ipapawlay. Unya na kaunan ako, ibubo ko kanila ang akong kapungot. Hitrid ka kasuko, kasilab sa Diyos, ipangtang ko kanila sa kasuko dito sa kamingawan. Unsay outcome? Sa Santo Papa ang outcome kasuko ang maani niya ngadto sa Dios kay nagpasipala siya sa adlaw ipapahulay mao nang Sabado igso. Dagkang ron dili kasabot basa ang Biblia apan ang akong maanak misukol kanako wala nila tumana kung sugo mauntay makaluwas kanila kung ilang tumanon. Gipasipalaan nila ang akong adlaw ipapahulay. Munang dito sa Hebrew 3 igsoon 3:11, masuko ako sa mga taong dili musunod sa akong pahulay. Hangtod sa New Testament, niingon sa Pablo, masuko, anghel kang masuko ang Diyos. Kung di ta musunod sa pahulay sa Diyos. Genesis 2:2, ning pahulay ang amahan muna ningon Kristo. Dili ang tanan nagingon kanako, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Wala may yung kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa anak. No. Walay balaod si Jesus Christ nagsunod sa balaod si amahan. Muningon Kristo, wala ako magatangong gitudlo kanyo, dili ako sa iyas akong amahan. So,
ang akong mga anak misukol ka na ako, nyula nila tumana akong adlaw igpapawlay. That is rebelde, unang pagrebelde sa Santo Papa diya sa Roma. Bilyon ang nailad anang Domingo igsoon. Kaya wala magtuon, what is the Bible says? Dili what is mine says? No. What is the Bible says? Ang Biblia tataw kayo masuko ang Diyos. Hebrew 3, versikulo 13 a 11 igsoon. Basaw na to. Malipay mo nang ingon si Kristo, duha ang hutong sa kaluwasan igsoon. Una, luwason tagikan sa atong kasalanan, ikaduhang pagluwas. Luwason tagikan sa kapungot sa Diyos. Igabubukaw ang akong kasuko. Eager or angry igsoon. So, ang Santo Papa outcome ining tanan kasuko. At sa Diyos igabubo anang Santo Papa. Bilyon na daya niya anang Domingo igsoon. Gituis niya ang kamaturan mo nang gitawag sa dautan at tubangan sa rebelde misupil kay ang nagmando niya. Espiritu sa kawanangan ni supil. Kaning awaya gikan panis dito sa taas, sa langit, hangtod dinis yuta. Gira ni sa truth and a liar. War of the truth and a liar. Matapang Duterte, war of the truth. Kaning amo din sa Diyo, war of a liar. Among gubaton ang bakak. Kanang Domingo usana kadakong bakak at tubangan sa Ginoo. Di na mabasa sa New Testament. Walay mabasa niingon si Kristo. Balana ninyo adlang Domingo. Igsoon wala. Hasta mga sakop wala usab magabalaan. Anang Domingo. Sabado silang tanan. Matod pan sa Pablo nabatasan ni Pablo musulod siya sinaguga sa adlang Sabado. Nabatasan po ni Kristo, Lucas 4:16, nabatasan ni Kristo, musulod siya sinaguga, adlang Sabado. Musulod po sa Pablo, buhat 17:2, ang nabatasan ni Pablo, musulod siya sinaguga, adlang Sabado. Itsun, dili mabasa ang adlang Domingo. So, atong mabasa sa Hebrew, galit na galit ang Diyos sa mga taong dili musunod, musupil kaniya. Igabubo ko ang akong kasuko, matod pa sa Ezekiel. Last 1 minute. So, igsoon, kung naman mo kanabang timbang-timbanga kuno asay husto ang Diyos iyang pulong gituis sa Santo Papa ang pulong sa Diyos. Tamda balaana adlaw ikapito. Wala yung tamda balaana ang unang adlaw. Kanang usa ka butbot sa kanang butbot sa tibuok kalibutan igsoon. Hebrew 3, versikulo bulungan igsoon. Kaya nawala ta. Hebrew 3, versikulo 11 igsoon. Unsay dangatan sa bagong tugon, igabubo sa basuko ako, matod pas Ginoo. 3, versikulo 11, Hebrew 3, versikulo 11, sumala sa gingon sa kasulatan. Akong siya, tagamay, sorry igsoon. Sa 11, napungot ako, nanumpa, dili gayud sila makasulod. Pahulay, uban ka na ako. Makikuban ta kay Sabado si Kristo, Sabado ang Ama. Time. Okay, natapos pa ikala ang pagbarog ni Brother Porfirio Sambilan nga ang Santo Papa, rebellious, mao ang tema nga yang ipabarog pa ikala. So, ninihin kayo na mga kaibsunan, dunay interpolation gikan sa iyahang katbang nga mao ang CFD Brother Efren de la Peña. Sa 5 ka mga minutos siya i-interpolate paigala imo ang panahon Brother Efren de la Peña. Salamat kayo Brother Rudy sa mga moderator tiga-tigrimada sa Radyo Cruzada 88.1 FM sa Tanhay City, Negros Oriental. Sumasi mong ipamahayag, Brad Porfirio, sa affirmative side na nagisgot ka nga ang Domingo, dili balaan nga adlaw. Karon, kanang gibanahawan na Ginoong Jesucristo, sumala sa Mateo 28:1, Juan 20:19 ka mabensayes. Kanang gibanahawan niya, balaan na o dili? Tabag. Moderator, wala ko magpabarog sa pagkabanhaw o pagka... Nag-isgot siya. Nag-isgot ka. Marin question siya. Ning supil ka na sukol.
Di ba? Kana imong targeton ayaw nang Lagi, imo man ang gibensyon. Natural. Di, moderator na layo sa topic iyang pangutana. dili wala malayo. Imong gibensyon sa affirmative side. Suma sa art argumentation and debate. Once imong gibensyon na sa imong within 10 minutes sa affirmative speech, kung tanong ka na ko diya kay isgot mo ka na. Tinuod na nga nag-isgot ka na ang Domingo dili balaan. Domingo akong gisgot. Wala ko mag-isgot anang pagkabanhaw. Layo na sa topic. Lagi Domingo dili balaan. Dili. Okay. Kana man. Sa to, naingon ka nga, nitubag ka raw, klaro, na-record nga, ang Domingo dili balaan. Na kay mabasa sa Biblia nga, ang Domingo dili balaan, litra po litra, tubag. Kadaghan. Kaya sa bersikulo, Domingo dili balaan. Wala may mabasa nga Domingo balaan. Ano basahan nato nung wala may Domingo balaan? Sa to, kaya ko na Wala wala tugion man nato na. Sa to pa, Wala may mabasa nga ang Domingo gibalaan sa Dios. Sa to pa. So dili na malan to. sa to pa, walay mabasa nga, Okay, wala may Diling. mabasa nga gibalaan na. na dili balaan. Sa to pa, imo na itong una-una. Sunod pa ko tana. Matod pa sa imong topic nga, sa to pa, rebellious. Kining Santo Papa sa Roman Catholic Church, nagtuo ni sa Diyos, labing gamanan. Nagpudlo sa pulong sa Ginoo. Naday nagtuo sa Ginoo nga rebelde. Tubag. Without faith, no obedience. Kung wala sa Dili ba ang mutana? wala sa pagto, out of faith na. Naday nagtudlo, nagbasa sa pulong sa Diyos, nagtuo sa Diyos nga rebelde. Tubag. Ang iyahang Domingo mo na rebelde na siya. Domingo. Ilihay nga, ang Domingo dili. balaan ko na makabangon pagaman. Dili ba? Gipangutana ka na ko na ang Santo Papa sa Roman Catholic Church, labi na si Pope Francis o President Pope, nga rebelde ni Kristo. Pero ang kini Santo Papa nito o may Diyos nga labing gamanan. Unya, nagbasa sa pulong sa Diyos. Naday rebelde nito sa pulong, nagbasa sa pulong sa Diyos, nito sa labing gamanan. Walay pagtuo ang Santo Papa aton debatiyon niya na. Dili, Wala siya pagtuo. naday rebelde nga nito. Walay pagtuo gani, walay siya pagtuo sa Diyos. Dili, Ako lang ang pautana. Sunod Domingo. Dili, lahi sa, I do not divert with another topic nga diskusyon. Ang pangutana, simple o klaro, naday rebelde nga nito sa Diyos, tubag. Wala siya pagtuo sa Diyos. Ako na pamatud-an diri. Without obedience, no faith. Walay pagtuo. Sa to pa, uyon ka nga ang sa to pa, dili rebelde sa Diyos. Rebelde, walay pagtuo. Asa mabasa rebelde sa Diyos, Biblia. Nisukol gani. Diba? Pag iyong balaan na Nakabasa ka sa Kapano Biblia nga balaan rebelde nga siya. ang adlang ipapahulay. Wala man sa kabalaan. Di rebelde. Ang ipapawlay nga gitudlo, Padulong nga. isunod sa Santo Papa Domingo, kay gibanhawan ni Kristo balaan na. Wala man. Ang pangutana. Wala tayong hiskot banhaw. Amo lagi ang pangutana. Out of topic na. Dili atop Pag- tapi imo nang gimensyon. Pag balhin niya sa Sabado, naaman dire, gibalhin niya sa Domingo, gitawag na siya rebelde na. Kasi siya gabalhin sa Sunod pangutana. sa 1893, Sunod gibalhin pangutana. September Dili ka- 23, pagbalhin niya sa Sabado, ngatos Domingo. Tuig ha? Tuig, naiskuan. Tuig, 1893. Saan pa na? Matod pa nimo rebelde ang Santo Papa kay gibalhin ang Sabado ngadto sa Domingo. Oh, muna ni rebelde. Unya. Alsa ba ni Alsa? Karon, ang pangutana, ang Ginoo may nagbalhin ana, dili man Santo Papa. Basa ako Tubag. nung Na, asang basa. pulong sa Dios. Basagan. Oh, sa Parang Okay, time na sa interpolation. Manabang ikala ang interpolation sa atong nga igsoon, Brother Efren. Dilapin niya ganto kang Brother Porpero sa bilan sa napabarong kang ang Santo Papa rebellious sa Dios. Karon mga igala, ato na usab ihatag ang panahon sa kining negative side nga mao si Brother Efren. Dilapin niya ang CFD sa Catholic mga kaigsonan. Iyahan na usab nga ipabarog mga igala o iyang gubon ang ipabarog ni Porpero sa bilan sulod sa napulo ka mga minutos mga kaigsonan. So karon imo na ang panahon, Brother Efren. Salamat to you, Mr. Moderator, Brad Rudy. Niya, to recognize siya sa di pa kumapahayag sa within 10 minutes. Ricky Impli watching. From good afternoon, Brady Wadi, the shout out, Brady Wadi watching from Mandawi City. Joseph Silos. Clyde Ariglo. Oh, nagkaroon nga. Oh, live din yung cellphone. Oh, karon. Unya, ako pa lang
nato na dunggan ang panubag sa tong pinanggang gatbang ang affirmative si Brad Porfirio. Kining nantugi na mo, ika-unom na ning live na mo sa Radyo Cruzada 88.1 FM, Tanhay City, Negros Oriental. Ika-unom na live. Karon na ang adlaw, alas 2, kapin, sumiyagid, gabi ito. Nga alas 9 ato alas 10 ito. Karon, ang iya mga akong ipaminaw ang iyang mga affirmative speech within 10 minutes. Mabitaw nga nagitay ballpen o papel ang itabi sa kontra, matod pa sa art, argumentation, and debate, mutoy is what. So ang weak point niya, mutoy pilion, mutanon siya kung kasugaton sa pagtubad. So niiskot man siya kanina nga, ang Santo Papa, rebelde ni Kristo. Daog, kining kaya nagbalhin ko no sa ang Sabado ngadto sa Adal Papulay Domingo. Nya napay iyang giskutan nga ang Domingo dili na balaan. Manang ako sige punta na kanang Domingo matud mo dili balaan. Adi mabasa nga dili balaan. Ano may papasa mo ni muna. So wa sa ebidensya ka makita. Diya nalintuwad na ito pinanggang gatma. Niya ang akong pangutanan, naglisod siya tubag. Si Pope Francis, ang present Pope sa Roman Catholic Church, kaya ito mag-isgot ng mga previous popes kayo, namatay naman to. Yan. Kaya ang present Pope karon, nagtuo bida ko mura ng John Adolfo itong Catholic traditionalist kung kundas debate sa Cebu City nga sobra 30 na magkadebate ito, 40 na ba? Traditionalist nga si Pope Francis erehis ka na niya, false Pope. Ginomdom mo ko ni Brad Porfirio, former Bible Baptist ng SDA, nga gadumot yung Santo Papa ba. Pero, for discussion naman ang akong pangutana, akong argue, counter-answer kay isip, negative side mo ko, dili mo ko affirmative. Igo or kumugba sa ipabarog sa itong pinanggang gatbang. So, ang Domingo, Ginoo mo yung nag-usab yun. Sabado, ipahunom. Naman na sa Usiyas 2:11 nga, hunumon kong adlaw ipupulay Sabado. Sa ito, magituman ba ni Kristo na? Kay sa Mateo 5:17 nga 19, walay sailuan, bisan usalang kakunlit sa balaod. So wala sa iluwi ni Kristo, gituman ang agda ni Way Sumulit ni Way. Ituman niya, ang maong Sabado, giwagtangan nagbili niya sa bagong tugon, sumala sa Mateo 12:1-5. Niya sa 1:5-8-9, adunay masakiton giayo ni Kristo sa adlaw Sabado. Uging na niya, lakaw, dadang mong higdaan na. Niya katong panahon na, adlaw ipapulay Sabado. Di ba na ito ang kultura sa Modio ilang balaod sa Jeremias 17:21. Giniuway kay pagabuhaton. Pero gisupak ni Kristo. Muna mga Hudiyo na suko nito panahon na, sabot na nga si Kristo sa Juan 5:18. Kay gilapas si Kristo o sa duway rim sa Bible kani break the Sabbath. Unsa ang break the Sabbath? Bahunong yun. Ang gibunggag yun. Ang adlaw Sabado papahulay. Sa ito pa kay gibunggag wa na Sabado muna sa Hebreo kapitulo 4 versikulo 8-9 kay si Joshua nagiskot pang laing adlaw adunay adlaw para sa katawan sa Dios. So, kung panalitan nga usa ka simple analogy gitawag sa Aramaic og kunusa. Panalitan gwardiya sa kining gwardiya sa usa ka kompanya sa Punsyapa nganlan og Iji Bohol alan haber ang gwardiya. Mingon ang management sa Cebu Punsyap. Kanang gwardiya da ilisina ni Woodrow Makiling, board member. Woodrow Makiling. Ilisa si Jibol Woodrow. Sa ito pa dahi, napabay gordyada sa Punsyap? Naa, pero lahi ng ngalan. So sa ito pa, ang gordya sa Punsyap, naa lang niya lahi ng ngalan. Pero itong gilisan-ilis na, ito muna sa Hebreo 4:8-9, simple analogy para masabdan, nga ang adlaw mo ulay, nag-isot lang adlaw, kung permanente pang adlaw, Sabado,
di na mag-iskutong laing adlaw. Simple mo kaya na. Unay logic ato pinanggang katbang o psychology. Una nga, laing adlaw sa adlaw, Domingo, asa mabasa? Pinadeg, unoji sa kinatila ng Biblia, you feel in espiritu dia del Domingo. Sa Lydiard English Translation, I worship the day of rest. I was worshiping the day of rest. The Lord's Day, Sunday. So karong adlaw Domingo, June to year 2024. So natag bulan sa June sa tumas tuig na, mid-year na. Mga kay June to year 2024. Lantugi sa Tanay City, Negros Oriental. Muna nga ikaunom lang lantugi Wa gay pabarog kanunay na ito pinanggagatbang Senrop Leon. Kung i-cross-examine, asa mabasa yang Santo Papa rebuildi sa Diyos. Kung sa'y gihatag niya, lain mo yung tubag siya, manigawas sa topic kay ang pamuntahan ko direkta sa topic, ang itubag lahi man. Do not divert with another topic. Brad Porfirio. Kay sana kapalasi, nisimang ka, wa kay ka-counter experience akong tubag, kina imong harangan, imong sama sa boxer ba, imong nipinsahan. Ipinsahan mo mayo. Jadi ka kinipinsa, tikuka ka, hapla na. Muna nga, ining mga puntuhan mag-iigsunan ang ipabarog sa ito pinanggagat ba nga ang Santo Papa sa Roman Catholic Church, rebelde sa Diyos, wa tayo mabasa. Kay ang tinuod nga, the truths of loyalty of Jesus Christ, through God at through man of Cristo, not to believe in Him and worship Him, but to honor His representative. Ang tinuod nga diehard sa Ginoo, di kay pag-ila, pagsimba niya kundi mutahod ta sa ingi pinayaran. Ano man, sa Matthew 16:19, klaro kayo. Mato ba ni Ginoong Kristo ngadto ni Apostol Pedro, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Kana Panginoon, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Ihatag Ginoong Pedro ang mga Yahweh sa kinaslain. Kana mga Yahweh, kung makadawat anak, tagon siya kamahan. Isaias 22:21. Nya, kanang amahan sa Latin, Papa, sa Italian, Papa, sa Griego, Papas, sa English, Father. So, si Apostol Pedro, kaya nakadawat mga Yahweh, tagon siya Santo Papa. Munang giingnan si Kristo sa Juan 21:15-17 ni Ginoong Kristo. Giingnan si Apostol Pedro, Pedro, atiman na ang mga karero. Sa tubot pasabot ang mga karero, di lang karero, mana na, kundi katawa na. Asa mabasa? Salmo 79:13. So, atiman na ang katawan sa Roman Catholic Church. Sa ito pa rin, muna niya, successor man si Pope Francis si Apostol Pedro. So, Apostolic Succession, list of popes, ang pabiling niya po siya may present pope sa Roman Catholic Church, si Pope Francis. O dili ka na, kining rebelde sa Diyos kay successor man. 1 minute. Successor man ni, anong Pedro, kanya ito binangga, katbang, mutuo mo sa Pedro nga apostolis. Yan ay successor na Pedro, rebeldes Ginoo. Muna, dakong sao na pag-counter explain na. So, kaya simple ino na tugiya, common, negative nga, aperbarog, atake ba? Pero, tigaan ko chance kaya po siya, para makapabor, pero di ay, lintuwag kaya po, hapla kaya po ni mga pagkatarungan. Muna nga, imo ng pribahon, nga rebelde, ang Santo Papa sa Roman Catholic Church, nasulat sa Biblia. Kay, 1 Corinto 4:6, ang sulat mo ituhuan ito. Pinideg 22:16-18, ang nasa libro nga basahon, way magadugang, way magkuha. Imo man nagipunan ang Biblia. Imo nang tulubagong Brad Porfirio. Yan napita. Ni hanak pagani, ni hapla na paturungan sa itong pinanggang atbang ang nagpaparog sa iyarang opinyon. Salamat, may hapon sa Tanay Negros Oriental. Okay, na mauna to mga igala, ang 10 minutos sa pagguba ni Brother Efrain de la Peña nga to sa gipabarog ni Brother Topero sa Bilad nga ang tema nagaingon ang Santo Papa rebellious sa Dios. Karon makaigsunan ani na punta sa interpellation ngadto ni Brother Efrain de la Peña gikan kan Brother Topero sa Bilad sa 5 ka mga minutos mga kaigsunan. Ako yata ka panahon, kanimo Brother Porfirio sa unang nimo pangutanan ngadto ka Brother Efrain de la Peña. So, matod pa niya, kaya tatawag.
O dili ka makatubag sa akong pangutana, di ba? Maunay ra ko kayo istorya matikan ka na. Pangutana. Alita mo, premise ako ha. Sa Episo 1:22 igso na. Naminaw ka rin. Gibutang sa Diyos ang tanan. Pagmando ni Kristo sa tanan. Iglesia, tanang iglesia. Gimo siyang pangulo labaw sa tanan. Asa brother, Pinya, asa mabasa sa Biblia na nagmando si Kristo, gibalhin ko ang Sabado ngadtos Domingo. Kay di kakatag bersikulo, hagsa tumbakas imong gibarugan na Santo Papa, dili rebelde sa Diyos. Wala ka maminaw sa kung 10 Tumbaga minutes. asa mabasa sa Biblia Saan mo? nga ni mando Diyos Kristo siya mga apostol. Gibalhin ko ang adlaw ipapulay gikan sa Sabado ngadtos Domingo. Ayaw paminaw ha. Asa mabasa? Tubag. Asa mabasa sa Biblia? Tubag, si Kristo mismo yun sa Juan 5:18, gipahunong gibungkag ang adlaw sa Sabado. Una sa Hebreo 4:8-9, nga nagisod og laing adlaw. Kung permanente pang Sabado, di magisod ng adlaw. So adlaw, piniday ko no Diyos Domingo. Klaro, tubag ng pagkutana. Biblical yun. Biblia. Biblia tong Pulong sa Diyos. Biblia. Tawagong tikaw Klaro kinsa sa nga iyo. mulong nga gibungkag ni Kristo o iyang kaaway. Si Kristo yun. Basa ako do si Kristo. Klaro. Humana. Basa ka ni kay masing namutbot Di ka. panahon Si pagbasa, Kristo panahon wala pagbasa. magbungkag sa balaod. Ya, ang iyang kaaway bapa ka ni Kristo. Ang kaaway ni Kristo pangutana, wali na ni mo, gibungkag pangutana. ni Kristo ang balaod. Pulong bala ni Kristo dilit pulong sa iyang enemy. wali naman mo di na Dili ako ba? sa amin. Kinsa man ang pulong? Pulong ni Kristo, pulong sa mga kaaway niya. Tubag, ang Biblia, Word of God na. Pulong sa Diyos. Pero, Biblia ko rin gamit. Ang akong gigamit, Biblia. Pulong niya, si Kristo, Diyos man. Pulong sa Diyos. Sa Usupak man ka. 1:5 Okay. Mantarap ko ha. Oo. Pangutana na imuman, imuhang panahon, balipikoryo, wala sa pagbasa. O premise ako. Kaya bumala iyang ibarugan nga gibungkag Kristo. Pangutana na imo lagi. Mabisto na iya pagkadili husto nga ano ba. Premise. Nag-ingon ang mga katawo, nag-ingon ang kaaway ni Kristo. Muna kaaway niya. Sa 18 igsoon. Tungod ni samot, ginoon ang tingwa niya sa kadukuan sa pagpatay sa tupa. Kitong mupatay niya mo, istorya. Sanglit, mupatay po ka. Sanglit, dili lamang. Gilapas niya ang balaod adlaw ipapulay. Kung dili, namugos pagayod siya sa Diyos iyang amahan. Amahan, ingon nini. Di pa kasama niya ang iyang kaugalingon. Pangutana mo. Pangutana. Pag ingon ako, kinsa na mulong ang iyang buot mo patay, mo to'y ningon. Gilapas ni Kristo ang adlang ipapalad. Dili si Kristo ang istorya. Pangutana. Ang pangutana, wala ka istorya. Pangutana, kinsa na mulong, nimong ka. Sayop ang imong tubag si Kristo. Apan ang mabasa dili igsoon, ang iyang mga kaaway. Pangutana. Nganong ningon man ka nga si Kristo, nga dili man si Kristo, nganong ningon man ka, mo accept ba ka sa imong sayop o dili ka ma-accept? Wa ko masayo gibasa ni ko. Gibasa kay nako. Niya pa huwat sa. Klaro tinaw kay Dio ang gaingon dili si Wali, ang question na nga si Kristo gipatay siya tungod kay gibungkag ning Sabado, gipahunong niya. Kung wala pa siya pati, wala ta mahitabo ang bungkag ning Sabado. Kay musuko mga Dio gumikan sa Sabado gibungkag. Klaro ana. sa Isaiah sunod ang pangutana sa Isaiah 45:23 igsoon. Nanumpa ko, dili na ko bakwil na kong balaw. Nanumpa ang Diyos, hamay namutbog ng Ginoo. Nanumpa Diyos, dili na bakwil niyang balaw. Niya inuwag ibakwi, Domingo na. Atong basahan na, parang... Pangutana. Ang pangutana. Asay tinood na istorya ang Ginoo, ikaw nga gabungkag balaw ng Mudiyo. Asay gasulit tinood. Puro may tinood kay gibasa na ko pulong sa Dios. Dili Ikaw mo dili tinood. Basahan na. Isaiah sa Hebreo 4:8. Nanumpa ang Ginoo, dili niya Nagisgot og laing adlaw. Kung permanente pa sa Sabado, di na magisgot og na usama daw pinday ko no Diyos Domingo na. Klaro na. Paminawa. Litra Biblia. Sa pakiro mga Biblia. 45:23. Premise, brother. Premise na. 45 versikulo 23 nag-ingon. Nanumpa ako, dili na ko bakwiyo na akong balaod. Mayong kagibakwiyo na Domingo na. Ang Diyos nanumpa, di na wala tao. Absolute na nga balaod, di na wala tao. Pangutana na ako. Asay ga istorya bakak. Ikaw og ang Ginoo. Nanumpa ako, matod pas Ginoo. Sa akong kaugalingon.
Dili na ko bakwiyon na kung badalaw, dili ko ni... Okay, patubag na, patubag. No, Oh. tubaga. Asay guys, surag bot-bot, ikaw ang Ginoo. Nanumpa ako, ang Ginoo na nun padili tao. Hebreo. Isaiah 53, ayaw po, lain, kanila akong tutukan. Nanumpa ako sa akong, dili na ko Okay, bakwiyon na brother, kung badalaw. patubag. Dili ko na kini bakwiyon. Para nimo gibakwi, Domingo na, asa yung bot-boton ninyo duwa. Ang Ginoo ikaw. No, dili ang Diyos mo. Asa yung Ikaw mo bot-boton? ibutbuton. Ginoon mo ibot-boton Bagong ikaw. tugon tatay. Gibalin na Ano mo. ang Kristo? Ang adong kay Isayas, layo na ni Isayas. Tulong na si Ginoo. Okay, time. Bulong sa Diyos bagong tugon. Sabado, ilis na na. Okay, so natapos ba gala ang ilahang matagusan ka interpolation? O karon ba gala sa ilahang rebuttal? Ato unahon pag pasulti si Brother Efren sa rebuttal niya. Pila to, anak? 3 minutos. Salamat kayo, Brad Rudy, sa mga obobsanong isdi. Giya tigumala sa Radyo Cruzada 88.1 FM. Kinibli ni basta-basta Radyo Cruzada kay taas yung transmitter ito sa likod. Lano kayo, mga kingsunan. Sugay. Yeah, live daron sa Negros Oriental, Tanay City. Ang atong diskusyon o friendly debate, ikauno na mo ng latugi ni Brad Porperio. So, nagtuo siya nga, nakapaboro siya ng pabarog niya. Pero di ay, huyo-huyo naman. Samara sa sakayan ba nga naglutaw sa karagatan nga huyop sa hangin. Huwag karungguan ng itaon. Ato pinangguna. Pero, ano ito sa tima, mga kiksunan nga, ang sa tupapa, focus sa tima mo ang rebellious Ginoo. Wala dito ay, bisag, klaro versikulos Biblia. Yeah. Bible alone gano'n siya. Ang wala mo na mabasa nga, rebellious Ginoo sa tupapa. Nagtuo ko, natagda ni John Adolfo, taga Cebu City, Katolik na Elizabeth, sa tupapa yung ginumtan yun. Pare-pareha na sila, kadadi, anak, pero, with respect, kaya maning opinion, pahuna-una. Pero unbiblical ang iyang topic. Kaya unbiblical, kinaiwas Biblia, kung sa may basihan mo, pag-prove, sa tupapa, rebelde, kaya lang pangingon nga, gibalhin ni sa tupapa ang Sabado at Domingo. Una-una na na, Ginoo mismo yun, labaw pa sa tupapa, suminto na sa tupapa sa Ginoo, sumala sa Osias 2:11, Lamentaciones 2:6, unungon ko ang adong Sabado niya, adong Sabado niya ang iskutan ko, wanay bili para sa Diyos. Gituman man ni Kristo, masindat. Obedience, si Kristo siya ang amahan ko. Kung gituman niya, ang Sabado, iyang giwagtang bili, iyang nagsumpak ang mga kultura, mga praktisis sa mga Hudyo. Jeremias 17:21, unang Juan 5:8-9, ang nagbuhat siya ng buhaton na paulay mo ito. Una sa 1:5-18, usa sa mga contextual understanding, bisag ingon pa mga Hudyo ay gisulti, basa si Kristo gipatay kadiha sa mga Hudyo. Asa mabasa? 1 Tesalonica Kapitulo 2, 13-14. Kinsa nagpatay ni Ginoong Kristo? Mga Hudyo. Nya, Hudyo sa 1:5-18. Klaro, tinaw kayo, kaya nakalapas si Kristo siyang andong Sabado, o gibungkag niya, o gilapas sa mga bersyon. So, magkadaguas mo diyo. Usa sa mga rason, mga bugat nga rason nga, ipatay si Kristo sa mga kaatbag, Jewish, mga kingson. Nagsalamat, may hapon. Karon ato ihatag mga higala, ang rebuttal gikan ni Brother Porperio Sambilan sa Seventh-day Adventist. Imo panahon. Tataw jo kayo nga. Wa jud siya katubag sa kubutan nga si Kristo magitagad katungod pagmando. Wa jud gamando. Bisag pila nang kabok bersikulo nga si Kristo gabalin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kun dili ang Iglesia Katolika Romana sumala sa mabasa diri sa the Catholic Church forever 100 years before the existing of two Protestant by virtue of divine missionary change the day from Saturday to Sunday, the Catholic Mirror ilang basahon sa ilang libro, September 23, 1893, balin ni sa tupapa sa tuig 1893, September 23 igsoon.
So dili makalikod akong amigo ani kay ilaman ng history sa ilahang kapag balhin ni anang Sabado ngadtos Domingo. Walay mabasa sa Biblia mo nang di siya kaugpo, di yung kalusot para bag nahalwa sa kamaturan, wali ikalusot siya na ikot-ikot ba igsuon. Nganoon, natanggong naman siya pag-ingon. Asa mabasa si Kristo nag-ingon, gibalhin ko adlang ipapawlay. Dito mudagan man siya sa nagpapatay ni Kristo sa 5:18 man iya hinigiban pagbungkag sa balaod nga ang gabungkag dili si Kristo. Pagpangutanan ako sa Isaiah 45, nanumpa ako matud pas Ginoo dili si brother. Dili nako bakwiyon akong sugo or balaod. Ya gibakwi ba ni Kristo? Wala. Gibakwi ba sa aman? Wala. Ang balaod 10 commandment, that is absolute. Kung napirmahan na guys abogado, napirmahan na sa Diyos iyang tudlo, gisulat Deuteronomy 10, versikulo 9, tudlo sa Diyos, gisulat unsa ka pagpapas dito. Tuaman to sa langit ang 10 commandment. Gibilin niya ang 10 commandment sa atong kasing-kasing igsoon. So, hagsa Diyod akong kaatbangan naman, di man sa kabasa nga si Kristo nagbalin. Matod pa ni Kristo, wala ako mo anay, think not, ayun na, may anay ko, haron sa pagbungkag sa balaod. Kitong iyang mga kaaway, bungkag yun. Apag ari pa maminaw, bulan na mati sa tingog sa Diyos, o nagtumang nini. Ato na mabasa sa Lucas 11, versikulo 27, iksun. Bulan nagpasuso nimo Ginoo, bulan nagsabak kanimo, ningon Kristo, bulan si Maria, wala. Bulan ang namati sa tingog sa Diyos, o nagtumang. Akong amigo ako namati pa yung Kristo, think not, ayaw na, mingani ko pagbungkag sa balan. Mingani ko harang pagtuman. Kay si Kristo nagbungkag, di siya kasulod sa gingarian sa langit. Nga naman, sirado, matugpas pulong ni San Pablo. Ang mga malapason sa balaw, dili makasulod sa gingarian sa langit. Munang Santo Papa, di jud makatilaw o gingarian. Naglapas man siya, imbis Sabado Domingo. Okay, so mga igala, mga igsunan, natapos pa ang kumbate sa debate sa 8.1 Radio Cruzada ni Ining Kada, alas 3:22. O kamoy mag-igo at talaga, kamoy magtimbang-timbang sa gipabarong ni Brother Prophet Sambilan, ang Santo Papa, rebuilding batok sa Dios, o gitumbak ini mga igala ni Brother Efrain de la Peña from Iglesia Katolika Apostolika Romana nga sulod sa sulod sa 20 minutos nilang buwan kumbati dayon pangutana 6 minutos o rebuttal maigala nga dunay 6 minutos nila duha. Karon nahuman gyud maigala aranan ninyo kamo ang magahukom kinsa ang nagsulti og batuon o kinsa pud ang nagsulti og bakat. Ang Biblia mo tamang ninyo may gala magatimbang ini. So dalay ko na Dios ini kapuna may gala. Ato pasalamatan na duha Brother Tomero Sambilan of Seventh Adventist and Brother Efrain de la Peña of Catholic Church.